Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala, dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air o ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Martes, pizza 21 na kini sa bulan sa Mayo tuig 2024 og padayon kita mga higala sa ato nga mga buhat tono ni ining kabudtuhon. Abay no atong timbayaon og maayong mudto ang atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez, maayong mudto Bishop, ang atong mga kaparian, lukop kabisayan ug Mindanao, ila pinagayon ang mga sakop sa Diocese of Dumaguete, maayong mudto mga padre, no, ang atong mga kadagkuan no, si Monsignor Glenn Corsiga, ang ato ang Vicar General, ang ato ang si Monsignor Gamaliel Tolabing, ang ato ang Judicial Vicar, ang ato ang mga Episcopal Vicar, si Monsignor Larry diha sa isla, Monsignor Albert Bohol diri sa North District, o si Monsignor Marino Ibo diha sa South District. O nga manusab ang ato ang mga Vicar for Rains, no? Vicars for Rain, no? So, maayong mudto kaninyo. Tanan gyud mga kora paroko, no? Ang akong classmate na sa isla, si Padre Obing Masyon. Okay, no? Kumusta nakapadugna kong ako ang gawiks din sa Kalumbuyan. Si Agaw, Padre Christian Durango. Hala, no? Maayong mudto na kanatong tanan na hinaot kita nga naa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Hala no, ari kita manghigala sa atua nga Saint of the Day. Aw ania ang atong Saint of the Day. Maugad to mahigala nga to ang Saint of the Day karon. Dahala no, may mudto na kanatong tanan mga higala, nang hidaot kita nga naa kamong tanan sa kapiskay sa pangluwas ni ining kamudtuhon. Wala lang usa kita karon si BCP News mga higala ha, medyo naulo apiki kuro gamay tungod sa daghang mga buluhaton. No, laos na lang ta mga higala sa atuang katikisem. Ang ato karong katikisem mga higala, sigon dire sa atuang lista sa atong giandam, no, nga ato karon nga topic kabahin kini sa ganito anger, ang kasuko, no. So ato sa nga ikuan mga higala ha, ato usa nga define what is anger or kasuko ba. Anger is an emotion characterized by antagonism towards someone or something, no, towards something you feel has deliberately done you something wrong, no. Is anger is an emotion characterized by an antagonistic, no, antagonistic attitude towards someone or something you feel has something done for you. Sa ato paingon niya na day ang kasuko mahigala, no, ang kanabitaw ang imong dili maayong pagtagad sa usa ka tawo nga imong gituuhan o nga mao'y nakahatag og kasaypanan diha kanimo. Sometimes it can also produce positive effects. It can make you express negative feelings and find solution to problems. No, sa ato pa ang kasuko po di ay mga higala, dili po lon gyud negatibo ang epekto. Doon na po gyud ay positive effect usahay ang kasuko. Nganuman tungod kay mauman kini usahay ang hinungdan nga imong mapadayag kung unsay gibati, kung unsay imong gibati o mapangitaan kini og solusyon. Oh.
Pero usahay mga higala makadaot pod kining kuan, kining kasuko, no? Excessive anger can cause problems. Ayan, no? Sa itong balikom mga higala ha. Anger is an emotion characterized by an antagonistic attitude towards someone or something you feel has deliberately done you something wrong. It can produce positive effects. It can make you express negative feelings and find solution to problems. So karon unsa man ang ikasulti sa Biblia kabahin sa kasuko? Matud pa sa Efeso Kapitulo 4, versikulos 26 hangtod sa 27. Kung masuko kamo, bantay nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko. Ayaw hatagi ug higayon ang panulay. Nato pa sa muna gisulti sa Biblia, no? Kabahin sa kasuko ay kung masuko kamo, bantay nga dili kamo makabuhat og dautan, makasala ba? Ug ayaw palungtara, no? Ayaw og ipalungtad ang imong mga kasuko. Mas maayo nga lumalabay lamang ang imong kasuko. Buti pasabot nga ang sala ug kasuko dili usa lamang, managlahi kini silang duha. No, kay kining pwede man nga nasuko ka apan wala ka makasala. No? Unya sa Efeso Kapitulo 4 versikulo 31 sa 32, busa ayaw dili busa biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungut ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay ug pag-insultuhanay, hikalimti ang bisan unsang kaligot-got. Ayan. No, sa Efeso Kapitulo 4 versikulo 31-32. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungut ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay ug pag-ininsultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligot-got. Ayan, no? So, kining bahina sa Biblia, alangkan ako, makapakunhod sa imong kasuko sa umalabot. Kaya wala man kamoy gibatunan nga pagdumot, no? Pag-abot unya sa problema, no? Dili na kaayo excessive ang imuhang reaksyon tungod sa sala nga nahimo diha kanimo. Kaya daan naman ka nga nakasabot naman kadaan sa ilahang mga kinaiya, nagtuo naman kadaan nga maugid na mahitabo. Sa ato pa sa panahon unya nga angay nga ikasuko, dili gyud kayo grabe ang imuhang aksyon, no? Sa field of psychology, doon na pud kitay angay nga tanawon aron gyud nga matud pa ato nga magiyahan ang atong kasuko. Munay gitawag sa in English og anger management, no? Matud pa diri number 1, think before you speak, no? Nga sa ato pa pagdili ka magpadala sa imong kasuko, kinahanglan nga under control gyud ang imong kasuko. Muna nga magkuna-kuna gyud ka kung unsay maayong isulti buhaton aron mga walay pagmahay nga mahitabo, no? Sa ato pa na kinahanglan nga imog yung ikontrola ang imong kasuko. Unya pakalmaha, no? Ayaw dayon og react while you are still angry. Kinahanglan nga mubalik yun usa ka sa kakalma. And then by the time nga makalma na ka, that's the time that you will express your frustration assertively in a non-confrontational way. Ayan, no? Sa ato pa, natural na ganang masuko ta, pero ayaw lang usa og express ang imong kasuko samtang naapakas kasuko, no? Kuan na lang usa, pakalma-kalmaha lang una imong kaugalingon, pero pag mukalma na ka, ang imong buhaton, imo na ginang i-express assertively in a non-confrontational way. So, dili pod maayo nga imo rang tagu-taguan ang imong kasuko. Kinahanglan nga pagkalma na ka, isulti ang problema aron mo maistoryahan. Unya, aron nga medyo dili kayo stressful, kinahanglan nga sa matag karon og unya, maghimo gyud ka og ginagmay pong paugnat sa kusog kanang gitawag ba nato sa in English og exercise. Kaya usaba na isa nga makapaligon sa ato ang gahom sa pagkontrola sa atong kaugalingon. And number 2, always find time to relax. Sa ato pa kinahanglan nga
dili na pud lamang puro sa gyud problema ang imong atupagon kanunay, no, ang imong buhaton. Kinahanglan nga duna pug kay mga relaksasyon. No, niya kung anaa ka sa kasuko o ni kalma na ka o nya naka-exercise na ka, naka-relax na ka, that's the time that you will identify possible solutions. Dili pod kay wala na to, dili. Pangitaon gyud nato ang problema. Unya sa imo unya nga pagpadayag, pagpangita sa kanang problema, identify possible problems, always use the statement ako. I don't no blame, no kanang blaming. No, dili tamang sana manudya sa uban. We should not blame others. And of course, kanang kinahanglan nga kutob sa mahimo as Christians, kinahanglan nga ang priority yun nimo mao gyud ang pagpasaylo. And number 6 and number 8, use rumor to relax, no? Kinahanglan nga mangita gyud kag paagi nga makakuan jud ka. Kana bitaw ipaagi nimo sa komedya ba ang pagpangita sa solusyon aron nga dili walay tawo nga mga masaktan. Unya ikaduha, kung dili gyud makaya, pangita gyud og tabang. So ana no? So muna mga pamaagi sa kitawag nato sa in English og anger management. Number 1, think before you speak or do something aron walay pagmahay. Dayong pangitag paagi nga maulian ka, mukalma na, pero kung nikalma na ka, kinahanglan nga imo nang ipadayag assertively ang imuhang gibati pero wala ka nang itag-away. Yan na. Number 3, pag-exercise panalagsa in order to reduce stress. Number 4, always find time to relax. Mangita jud kag paagi nga maka-relax ka aron makahuna-huna kag maayo. And then naka-relax ka, identify possible solution. Niya I state ang imuha mga sulti puros gyud ay. No, niya don't hold grudge against other, no, dialogue and forgiving, no, negosasyon. Always use rumor to relax, no, mangita jud kag paagi nga ipaagi nimo sa komedya. O niya matud pa pag-practice og mga relaxing skills. And number 3, know when to seek help. Pangita gyud kag paagi panahon nga matabangan jud ka. Ingon na ha. So wala no. So ang atong topic karon kabahin sa kasuko, importante kay gyud ni siya. Ngano man tungod kay usahay kung dili ninyo magiyahan ang inyong kasuko, usahay makabuhat kitag dautan ug maoy hinungdan nga maoy mopuli ang hilabihang kasuko, ang hilabihang kadakong problema. So again, anger is an emotion characterized by an antagonistic attitude towards someone or something you feel has deliberately done you something wrong. But sometimes also it can produce possible effects because it can make you express negative feelings and find solution to problems. Remember, excessive anger can always cause problems. And then sa Efeso Kapitulo 4 versikulo 26-27, kung masuko ka mo, hatag bantay nga dili ka makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko ug ayaw gitagi higayon ang panulay. Sa Efeso 4 versikulo 31-32, busa biyain ninyo ang tanang kayugot pagkapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay o panag-inisol tuhay, hikalimti ang bisan unsang kaligot-got. And then, itudlo usab nato ang mga paagi aron unsaon nato pag-manage ang atong mga kasuko. Okay, daghang salamat og nanghinaot ko nga anaa kamong tanan sa Kapiskay pangluwas niining kamuntuhon og ing manusab atong kumustahon ang akong mga membro sa kini ako ang komisyon, no? Mr. and Mrs. Yuyong and Ellie mapili, no? Mapili. No? Dili man sila pinili, mapili. Kamanusab si Los Estrelianes, si Bibang. No? Daghang salamat kayo. O nang hidaot ko nga anaa kamong of course akong pangustahon pod ang akong mga
miyembro sa komisyon ang ato ang mga parokyal, no, kana bitang sa tawag na to niya na core group, parochial core group na atong magamit sa malabot niya nato nga pagpakailap, pagpalambo sa Commission on Migrants and Itinerant People sa mga kaparokyahan. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.